Mga igsuon, matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang matarong kahayag diha sa kangitngit alang sa buutan. Kasabot mo ani? Ang matarong kahayag diha sa kangitngit alang sa buutan. Lingiyay mong tupad, ina buutan ka. Lingi ba, ina buutan ka. Kay paras mga buangon, ang matarong, unsa man? Disturbo nila, kaaway nila, kangitngit nila, para sa mga buangon. Pero para sa mga buutan, magtinarong gani ang usa ka tawo, ang buutan maka-appreciate gid na. Pero magbinuang gani ang usa ka tawo, ang buutan madisturbo gid na. Be, ari na tas mga buhat nga matarong nga murag kahayag para sa mga buutan, kanang pagpangurakot sa flood control project budget o sa uban pang budget sa atong gobyerno, matarong ng buhata dili? Lingay mong tupad, nalipay ka wa, ingna. Nalipay ka wa. Oy, naiuban nalipay kay nakabenepisyo. Kanang panahos eleksyon, 3 days before, 2 days before niya manghatag og ayuda, matarong na dili? Kusga. Kinsay ni linya atong niaging paghinatagay. Oh, lipay kayo, linya gyud, bahala na og init kayo. Oh, na naipipilang malipay. So mga igsuon, unsa man diay ning taong matarong? Ang taong matarong kanang nagsubay sa katarungan or hustisya. Kanang nagsubay sa kamatuoran, dili sa bakak. Kanang tao nga nagsubay sa mga pulong sa Ginoo, dili sa pulong sa demonyo. Isa ang kamot, kinsa dinhi nga nagsigig yung buhat og kamatuoran, wa mamakak, taas ang kamot. Pulos gidi ay mo mga buangon. Apil ko. Kana mo na dakong problema. Kay ang bakak kangitngit na, ang kamatuoran kahayag na. Ang nagbuhat sa kamatuoran relax. Ang nagbuhat sa bakak ratulon. At tanawa inigngit-ngit, di ba maratol ka? Hala, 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 hala. Ana, inighayag, ay salamat. Di ba? Mo na gyud ka. At tanawa, kanang nangulor sa buhok, pananglitan. Nangiski sa kilay, na mental naong. Tanawag mag-uwan, maratol na. Mukampat man. Nya kanang nangulor no color sa buhok, kada adlaw ga check up nas punuas buhok eh. Ratol kay na. Dugay kay na makabiya sa samin. Kana ginagmay pa lang ng pamakak ha, usahay gani ato magin ng tan-awon nga enhancement. Pero makaparatol na na. Labi na ginang manumpay sa pilok. Nya, simbakog matangtang. Nya galakaw ka gabitay ng pikas. Oh, sus. Kadakong ratol ana niya naa pa jud ka sa jeep, gaana ka ba pag piyong-piyong nimo natangtang aso. Katawan ka sa imong atbang. Na anong imong sa nang gisumpayan, namakak gyud ka. No, ah. Mao na makaparatol ginang bakak, makaparelax gina ang kamatuoran. Sa ato rong mga politicians, kinsa may murag medyo relax, mga Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group. Ay tubag tanan. Ay, maakyos na sa koron ani. Ang ako lang, panidaan na to, na ginang social media, na anang mainstream media, na anang TV, na anang radyo. Atong tan-awon, kinsa nila ang murag ratol ba? Kay hapit na ra bang eleksyon? Hapit ng eleksyon, karon 2028, oy mo kilab na lang na. Wa na gikulbaan na na ron sila ang mga buangon. Pero ang mga tarong nga mga politicians, relax. Tanawa gikan sa presidente nganang nasyonal nga mga positions hangtod sa barangay levels. Ang angay natong suportahan kanang mga politicians, kanang mga aplikante sa pagka-leader kunuhay sa atong katawhan. Now, di man na leader, pagkaalagad. Ako mohonong na kog yaw-yaw anang leader sa katilingban. Ato na nang tawgog alagad sa katilingban. Gikan sa nasyonal nato nga mga sulugoon hangtod sa barangay level nga sulugoon. Kay kanira bang mga tawhana, inigdaog nila ilang hunahuna, leader sila. Dili oy, alagad, mga sulugoon. Sulugoon sa nasod, sulugoon sa katawhan. Mao bitan ang mga apply sila panahos eleksyon, pero mga animal kay nastanan ang uban. Kay ang ilang hunahuna nga inikadaog nila, sila na kunoy hawd sa Pilipinas. Sila na'y gamhanan. Dili oy. Muna ay gid mo kalimot, kamong nanimba, kitang nanimba, kamong naminaw diha sa aning akong mga misa sa online. Di gid ta malimot nga kita maoy gamhanan sa atong nasod, dili ang mga sulugoon. Sa inyong balay, kamong mga dato-dato, kinsa may gamhanan? Kamong tag-iyas balay o ang inyong sulugoon? Tubag. Pulos man sa demo, pobre wa man sa demo. Father, dili ko makarelate. Di, simple ra kay na, ang tag-iya sa balay maoy gamhanan, dili ang sulugoon, dili ang bisita. Dili ang bisita. Didto migikan sa among tagsa-tagsa ka mga gitambungan nga mga national gathering sa atong pagka-shrine o sa atong pagka St. James. Didto sa Butuan, sa Buena Vista, didto ang gathering, national gathering karon sa atong mga shrines, ano, sa mga Santiago nga mga parishes and devotees. Didto ko nitambong February 4 to 6. Unya ang kuan sad ang atong mga shrines, doon na sa tay upat ka representatives nga didto sad sa Malolos, Bulacan. Nagbagyo. Pagpanguli na ting bagyo signal number 2 dire. Ato nga murag nangaratol mi, pero nako mawa ra ng bagyo eh. Mao to nga na kauli gid ming tanan, praise the Lord. Unya wa gyud na hibilin. Nakauli gid tanan. Nining panahon na gipanghisgutan sa amo ditong gikuanan, gipanghisgutan nga si Santiago di ay usa gyud ka maayong modelo sa pag-alagad sa katilingban hangtod sa kamatayon. Nya kita sad kay ang amo didtong kuan, ang amo didtong murag tema niingon man, "I am greater. I am greater." Labaw ko sa uban. Pero ang pasabot ato, labaw ko sa uban diha sa pag-alagad, diha sa pag-antos, diha sa paghigugma ug uban pa. Gilingi ako no imong tupad ing na palabuan ko nimo sa akong paghigugma nimo. Ingna ko no. Magpalabuanay unta ta ba? Dili magpalabuanay sa garbo kay kanang garbo, kanang mga sala, kanang mga daotang buhat makapaubo na. Ang maayong buhat makapalipay. Mo na pag abot na dito gabagyo na niya, pagka pizza size katapusan namong kanang adlaw, magkamino walk man og 7 kilometers. Nya purti man kusugas uwan. Ingon din, unsa man? Dayonon dili. Pero ang among pluvial nga activity na cancel kay ingong mayor dili pwede kay basin hinuog mga lunod mo didto. Na karon ang Camino Walk 7 kilometers, magsugod og alas 4:30 sa kadlawon. Ang pangutana, dayonon dili. Ingon dayon ang among mga pari dito nga mga head ba, nauyunan nga ugma Rain or shine, mudayon gyud ta. Ang mokuyog, pagdamog inyong panagang sa uwan. Ang dili ka sustenir, ay nalang sad mo kuyog. Pagkadaghanang nanguyog, hasta pang nagsungkod. Naku, di ba ka ni mamatay ron? Uwan ra ba kayo? Nya, layo-layo ra ba? Ah, nakaabot gyud silang tanan sa simbahan. Mo nang dinhis ato na man tay mini kamino, kaduha na nako gi-cancel kay nag-uwan. Ningon ko, sugod karon wa nay uwan nga makababag sa atong mini kamino. Ah, ningon sa dayong uban, di na ko mukuyog. Ang buangon mong dagko. Ana, mao na magpalabuan na ita. Kana bang dili unta ta mababagan sa kasakit, di ta mababagan anang mga buangon. Kay kung naa nay mga buangon, mao na nang panahon na nga mugawas ang ato gyud tinuod nga kahayag. Aron mailhan kung kinsa gyud nato ang tinuod nga kahayag ug asin sa katilingban. Mao na diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon diri si San Pablo, "Mga igsoon, sa akong pag-anha aron pagwali sa tinago nga kamatuoran gikan sa Dios, wala ako maggamit og laom nga mga pulong og dagkong kinaadman." Iyang gikalimtan ang tanan, ni focus ra gid siya sa kasakit og kamatayon ni Kristo sa krus. Pasabot, gipuy-an ni San Pablo ang cross ni Kristo, ang kasakit ni Kristo. Mao na nindot. Nakaron pag-abot na mo sa airport, na-cancel man ang flight pagka pizza pizza 5, pagka pizza size nga manguli na may 40 namang daghanang pasahero. Kami naka-online check-in mami ni James kaning atong sakristan. Ah, di ditso naming so didto. Sus, ni announce man ang counter sa Cebu Pacific, naapay wa pa maka-check-in nga mga pasahero, sorry for the inconvenience, kinsa ninyo ang mo willing nga mo give up sa inyong seats kamong naka-check-in na para i-give way na to sa uban nga wa pa ka-check-in, na ami ihatag nga mga favors. Lingi-lingi din kung James nako, ulitaw man gyud ka, James. Ako ulitaw man sad ko. Basin og naay mga minyo ron diha nga nag nila mga anak gahuwat na to. Eh, give up ba ta? Okay ra ko dre. Ah, ngadto di miss counter, give up mi ngadto. Pag give up na mo ni duol man sa atong mga kauban nga duha ka buok, sila di mo wa kasakay. Mga tiwasunon ra ba sa. Uy, pader, kamo lay mahibilin, pader, kami makalarga na ko, sige, kay may kusog parong hangin. Hindi, wasa kong maingon, anay. Ingon ko nga, i-give up ba? I-give up ang among seats. Og nagpabilin mi dito, asa man mo, pader, nako ay kabalaka kay ulitaw mi pulos. Total na sa ko'y naila-ilang Madrid dito. Nako, ah, og pila ray pag-take sa ato. Di ba eh? Nakaila na mo ang mayor sa Buena Vista. Nya nangandoy siya, pader, oy, may tato maka-spend ka bisag usa lang ka gabi is balay kay magtabi ta. Ah, gitawagan din ako. Ah, didto mi gi-shelter mis balay pagkahaya-haya. Oh, og nilarga mi gabi na sad. Ah, tagbaw mi didto, kaon pa, igda pa. Unsa pa man to'y lain? Murag wa na. Istorya ra. Mga igsoon, ang kinibang gitawag nato og kahayag dili ni masukod pinaagi sa pulong. Matod pa diri sa atong ebanghelyo, ipadanag ang inyong mga maayong buhat ug aron magdaig sila sa langit nong Amahan. Ang sukdanan di ay nga ang atong gibuhat maayo, ang mga tao makadaig sa Ginoo. Ilingi na sa imong tupad. Ingna, pila na'y slot imong napalit. Pangutan awa, na pila na'y slot imong napalit. Ana, nya moingon gani siya, kada simana gyud ko, praise the Lord. Ana, adayon. Sa ato rong nabuhat dinhi sa atong parokya, sa inyong tan-aw, ang mga tao o kitang mga parokyano, makadaig tas Ginoo o makamahay? Tungod man is inyong mga slots. Sa kadtong atong bag-ong sinulog nga nahuman nga malampuson sad bisag giuwan ta, sa inyong paminaw atong hitaboa, makadaig tas Ginoo o makamahay? O perting sakripisyo atos mga dancers og uban pa mga kapitan, madaghan kay nagsakripisyo ato og nakadaig tas Ginoo. Mga igsoon, padayon pa ba mo palit og slot o dili na? Sige, mo report ko ninyo ha. Hinayr ba kay atong slot karon, basig mo paspas na ni kay mo padayon naman mo. Na bay na humang balay dong. Ingna ko no. So, ang atong grace niabot nag 172,028 ka slots ang atong halin, napay 527,972 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Katos mga tubig-tubigan ba. Unya, ang atong PPSC para sa atong mga proyekto dinhi niabot nag 96,850 ka slots atong halin, naapay 3,150 na lang ka slots nga available para ni sa part 1 nga PPSC. Tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200. Ang atong DPR para itukod og mga balay, 34,475 na ang atong nadawat. Nya equivalent unta ni siya sa 57 ka balay, pero sa ako nang gikaingon pag analyze karon, dili man day 60 ang atong mahimog yung budget sa kada balay, moabot na siya og mga 75, pero humnon ta gyud usa ning 57. Karon ana sa kunoy nahumang usa, so tulo na kabalay atong nahuman, atong suwayag tan-aw ang lain na sang nahumang balay. O mao ni siya ang before, pertig yung pagkabanlasa kanang iyang gibarugan, dinig picture na to, mao na ang ilang nahimutangas balay. Oh, may gani kay wa na siya na-apil og kabanlas. Nya after na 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 ilang balay. So okay na kayo. Pwede na sa nabanlason. So salamat kaayo, atong pakpakan na sad ang nabuhuman atong balay. Nya sa atong gipanghimong balay karon naa na gyud sa 70 to 75,000, mao nang i-set na lang itong 75, pero humnon taning 57 o kanus ani mahuman. Nya pahinomdom na sad ninyo kay para makapalit gyud og slots, unsaon man pagpalit. Una, kaning ato mga lamisas gawas, palit mo diha o sa atong opisina. Unya, pwede sad sa atong bank accounts. Tanawa din sa atong screen, kining bank accounts nga atong gibutang, mao ra ni siya gamita. Ug wa gani sa atong screen, ayaw gamita ang bank accounts ha. Mao ni siya ang bank accounts, nanay bank account name o account number. Nya pwede sad sa atong GCash, kani mga GCash karong gibutang dinhi, open pa gid ni tanan hasta ang akong GCash. Pero hapit na mapuno. Unya, pwede sad ikwarta padala kini gyapong mga ngan nga nasa atong screen, mao'y padad-e. Labi na gyud sa akong ngan. Ay lang ko padad-e sa Western Union kay gi-block na gyud ko sa Western Union, tibuok na gining kinabuhi tingali. So mga igsoon, kining atong mga gihimo makahatag gid ni og kalipay. Atong pangandoyon nga kining gibuhat unta sa atong mga politicians karon, ila untang paningkamutan nga makahatag og kalipay sa mga kabos. Kay matud pa sa atong unang pagbasa, unsa man ang puasa nga akong gikinahanglan, pakan-a ang gigutom, atimana ang mga byuda, mga ilo, ang mga kabos, ang mga way balay, ang mga masakiton, mao nay makalipay sa Ginoo. Mao sa nay makalipay nato. Kumusta man sa grupo ni Marcos, grupo ni Duterte, grupo sa Pinklawan nga karon nagkuntis-kuntis og kinsa gyud mahimong alagad sa atong nasod, kinsa Manila Ang naningkamot gyud para sa mga kabos, para sa mga mag-uuma, para sa mga mangingisda, para sa mga senior citizen, para sa mga waybalay, para sa mga masakiton, kinsa man nila ang tinuod yung naningkamot ug nakabuhat sa ilang pagpaningkamot, ato nang suportahan og kinsa gyud mas naningkamot nila. Dili na ta magsigig ingon tungod lang kay panatiko sa Marcos, panatiko sa Duterte, panatiko sa mga yelo, di na na mo'y mao karon. Tan-aw nato kinsa nila ang naghatag og kahayag. Last na lang, lingi sa imong tupad. Ingna, kita na lang kay managan. Oh, mas maayo pag kamoy managan para mahimong sulugoon sa nasod kaysa managan ni mga dato kay nato mga politicians nga mga milyonaryo, bilyonaryo nga nagsigilag pahimo sa atong nasod. Way mga katagbawan sa ilang kwarta o sa ilang gahom. Ato na na silang hinginlan kay dili sila mga sulugoon, mga kangitngit sila, mga trahedya sila sa atong nasod na karon ni ut-ut og maayong atong nasod kumparar sa uban nato mga silingang nasod, mura na tag mga pulubi. Sige na lang tag pangayo nila, sige na lang tag import ngadto nila. Wa na gani tay gika-export nga dagkong mga produkto. Kita na no'y gasigig import, nagpangayo nila. Sige na lang tag pangutang, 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 mga baga na kay tag naong, di ba? Kanang sig pangutang, inom na nimo bagag naong na. Ikaw pa dir, nangutang man ka? Wa ko mangutang. Unsa may ako? Nangayog slot.